Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pa mahait kaysa espada nga duhay sulab ug mudulot ngadto sa gitagbuan sa kalagoy espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo, ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtrabaho, nga dili kinahanglan magkakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Sa di ba kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos na lawa mo at tudayon kita sa paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 aron kita malimpyuhan sa atong mga sala na itong nabuhat ng adlawa o nga kita maandam sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos. Og sayo na ikaw, unsay gisulti diyan sa 1 Juan 1:9. Og busa, gamita ka na alang sa imong pagsugid ngadto sa tubangan sa Diyos kamahan. Og alang ka rin mo, dili pa magtutuo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundili ang imong pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Kay ang mga buhat ni Isaias 31 nagkanayon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Karon magampo ta sa hinom. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo ning lain usab nga adlaw nga imong gipadangat kanamo, buhi pa kami ning among lawas kini gumikan sa imong plano nga nagapadayon pa sa paglihok. Salamat o Dios sa imong grasya. Grasya nga imo kami gidala dinhi sa makaunsa pa aron kami makapadayon sa pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag. Kaya ang tao di man mabuhi, pinagi sa tinapay lamang kundili. Pinagi sa matag pulong nga magagula sa imong baba. Mateo 4:4 ug Deuteronomio 8:3, busa. Nagapasalamat kami kanimo. Dadaan kami sa dapit nga diin kami mapunaan gayod sa tanan ng mga kamaturan nga mong itudlo ka na mo ng adlawa. Salamat niya mong Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Welcome everyone at mga subscribers, mga higala, mga isuon diyan ni Kristo. Okay, padayon ito sa tunanan, apostasy. Sabi ni saya, apostasia. Okay, nihunong takagapon sa paghisgot bayan sa pulong nga musterion. Now, kining musterion, naghisgot kini og mystery of iniquity. M-U-S-T. Long E and then R-I-O-N. So, musterion. Mauni ang pulong that is translated nining maong context og mystery. Wa nila kini i-translate. Ila kining gi-transliterate. Ang translation nakahulugan og to take the meaning from one language to another. Pareho pananglit sa pulong head sa in English. Sa Espanyol, kabisa, di ba? But if we transliterate it ngantos in English, its spelling is the same, pareho ra.
apan kun humaron o i-translate ka na nato ngadto in English, it means head. Translation then, nagkahulugan to take the meaning from one language to another, while transliteration means to take the letters from one language to another. Nakasabot ka? And, anay higayon, nga kinahanglang i-transliterate. Huwag ka na mao ang paggamit sa proper nouns, mga ngan ba sa mga tao, mga ngan o mga tao, names of persons, ingon man mga lugar, names of places. Apan, we are dealing with common nouns. Makangkrete man ka na sila o maabstract. It is whether they are dealing with physical reality or non-physical reality. Sama pananglit sa balay. Kini, common noun. Where we call a concrete common noun. Kana, nagadeal man tao physical reality. Ang pulong nga love, usa kini ka common noun, apan non-physical kana siya nga pulong. Bisan turo, gigamit kini siya both on physical and non-physical realm. They are both common nouns. Now, ang mysterion, common noun kini siya. Apan wa kini nila i-translate, ila hinoong gi-transliterate kini. O tingali, ilan tong gi-transliterate tungod kay bisan tuod ug there was a perfectly good word alang niinis in English, apparently they did not have the courage to sa pagbuhat niya na. Now, ato ragong tanawon o giunsa nila pag-transliterate kini. So, mysterion. Kaya mo kani ang pulong. Ilang giilisan o gipulihan ang litra ngayo ngadto sa Y. Okay? Nasundan eh. O ang ending letters nga I-O-N, ilang giilisan kini o Y. So, hinggo was kining pulong nga mystery. Sabot? Mao na ilang gihimo nga transliteration niini. Ilang gi-transliterate. Okay? Ayaw libog ha. Lahi ang translation, lahi po lang transliteration. Mao po ng pulong baptize. Okay? It's from baptizo. It's been transliterated instead of being translated. Now, ang pulong mysterion means something. Kini, nagkahulugan og secret sa in English. Maugi na ang kahulugan sa maong pulong. That's the meaning of the word. And there is some 17, nining maong mysteries. This mysterion, gikan sa bagong tugon, New Testament. Og sa matagi gayon, gagamiton kini, it is always transliterated. Inay i-translate. The secret. Okay? The secret of iniquity. Bueno, ang pulong iniquity is not a bad translation. Apananay daghang nakalindaay mga paagi nga matranslate kinig iniquity. Apan ang pulong din he, mao ang feminine genitive singular sa noun nga anonia. Anonia. Now, one of the words sa pinulungang Grigo alang sa wa, mao ang pulong nomos. That's a masculine word. Nailang pulong nomia. That's a feminine word. So they translated it iniquity. Iniquity is fine. Apan, ang more accurate nga translation, mao ang lawlessness. O ang lawlessness is a term that refers to revolt and defiance. Pagsupil o pagrebilde ba? Pagsupil o pagrebilde sa standards sa Dios. Ang tanang sala, iniquity. But all sin is lawlessness. It involves revolt. Batok sa Dios.
Now, kato sila si Adan o si Eva. Sa ilang pagkaon sa gidiling bungas kahoy of the knowledge of good and evil, mo kato'y lawlessness, a revolt and defiance to the standards of God. Katong maong hitabo, ang pagsupil nila sa unang tangginikanan batok sa standards sa Diyos, mo kato ang unang act of lawlessness sa kasaysayan sa kaliwatan sa tao. All sin, ang tanang sala, whether it's mental attitude sins, unbelief, negative volition, fear, worry, envy, jealousy, pride, bitterness, hatred, etc. Kining tanan, lawlessness. Sabot? It's all a revolt against God. Nagaingon kini literally o the secret of lawlessness. Now, ang pulong mysterion correctly translated now to secret. A biblical mystery or a biblical secret nagkahulugan kini nga ang Dios has chosen to keep secret hangtod niya ng higayon as He chooses to reveal it. O kining secret of lawlessness revolt matok sa Dios nga diin mo kamot kinis iyang kinatumyan the zenith atol sa tribulation period. Apan ang Antichrist nga nagahari ni kalibutan na sod sa katapusang tulo o tunga katuig sa tribulation period and claiming to be God o mamugos niya, demanding simbahon siya under the penalty of death and its origin Dias Kapitulo 3 has characterized the human race throughout its history. All evil, whether in a believer or in an unbeliever or in evil angels, ang matag buhat og sala. Every act of evil gitawag og lawlessness. Ang secret of lawlessness sa pagkakaroon, nagalihok na. It is already working. The word already is an adverb that means something is in its continuous condition of existence. Ug ang pulong work dinhi is a present passive indicative third person singular from the verb energeo. Ug bisag wa ka magtuo Griego na ibaw kag unsay gipasabot nining pulong energeo once you see it transliterated. Energeo. Long ona, energeo. Kanana kong lugalog, energized. The secret of lawlessness is already being energized. And what is lawlessness? It is a revolt against God. And what is the origin of revolt against God? Negative volition sa bahin sa dili magtutuo for his knowledge of the existence of God. Ang iyang pagkasayod sa pagkaanay Diyos. God consciousness na nasa Roma 1:18-20. So the five points of heathenism and the revolt of, therefore the unbeliever, ngadto sa maayong balita sa kaluwasan, it's already being energized. O ginumdumi, this is written in the vicinity sa ikaunom nga dekada sa unang siglo, first century. It was already being energized then. Ug nagapadayon pa kini sa pagka-energized sa pagkakaroon. And what energizes it? The negative volition sa dili magtutuo energizes revolt against God. Now, ang sikritos giingon nga lawlessness sa pagkakaroon is already being energized. Now, the rest of verse 7 says, He who now letteth will let until he be taken out of the way. Alright? He who, the rest of the word for who here, there is no, wala relative clause, but actually,
a present active participle og dili na lang nato kumplito ng sentence to which it is written literally nagaingon kini og the one now right now letteth katingalahan kini ang pulo nga let sa in English nagkahulugan og to allow or to permit sa karaang in English wa ka na magpasabot sa ingon ni ana. It's a good translation for 400 years ago. But it's almost ready to translate. Kining verb nga let is almost the dead opposite. Hapit ang pagkaatbang niya sa let sa buot yung ipasabot ni inis in English. Amazingly enough, kining maong pulong has already been used sa context ni ini niya mismo. Ana kini sa present active participle masculine nominative singular gikan sa verb nga cut echo. Dinhi ta mo nung pagkaron cut echo. Ug ato ning isgutan sa sunod tong higayon. Magampo ta. Ama namo nga langit nun, salamat ni ining grasya nga kanunay na mong gipahimuslan o Diyos, bisan dili kami takos. Dili mo gani kami takos nga mabuhi, paapan ikaw. Nagatuman man lamang sa imong kabubuton. Nga kami, igo lang usaw kami, magatuman sa imong kabubuton. Pinagisa mo nakatunan nga mga kamaturan diya sa imong mga pulong. Salamat nga nahimo na kining bahin sa among kalagog nga kini nagatuyok-tuyok naman sa among galamhan, nagatuyok-tuyok sa among alipatakan nga among magamit sa among adlaw ng panginabuhi ingon nga imong mga anak. Kung walay mga pulong sa among kalag, wala gayoy kapuslanan ang among pagkinabuhing Kristuhanon. Busa, salamat o Diyos sa imong paghatag ka na mo niining grasya. Naway bayad mga ikaw, nagamatinuman nun gayon kanunay sa imong mga saad. Salamat ning among Bible study. Adlaw-adlaw, pinagi sa YouTube. Og dada kami pagbalik ugma din, aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining talan, among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mm-hmm.